Hi guys, welcome back to my channel. This is Fori. Karon mananom na sabta. Tara na. Okay guys, kining atong itanong karon mao ang Queen of the Night. So akong ipakita ninyo karon kung giunsa nako pagtanom ang Queen of the Night sa simple kaayo na paagi. So karon guys, mao kini ang dahon sa Queen of the Night. So akong ipakita ninyo karon kung giunsa nako pagtanom kining mao nga tanom. So sa akong nahibal-an guys, kining Queen of the Night may tulo ka paraan kung unsaon siya pag pabuhi. So una guys, kining tubig pwede nato ni siya ihulom og atong bulaton hangtod mugawas ang iyang mga gamot, una nato siya itanom. Og ang ikaduha guys, mao kining guys, halimbawa may kahoy kamod sa inyo hanga silong. So kining mao nga tanom guys, ang Queen of the Night, pwede ni ninyo ibutang sa kahoy sa maniini og inyong baatan og pasagdahan ra ni ninyo diha guys. Sumuha mo gamot lang kini siya dire, mabuhi ni siya dire sa tungod sa kahoy, tungod kay kini nga tanom gusto kaayo niya nga ana siya sa tungod sa kahoy. So mao kini ang iyang tungod guys kay kini nga tanom para siya guys na daw orchids, mura pud siya guys og cactus, or mura sad siya guys og kanang family sa mga fern. Ang ikatulo, mao kini ang itanong nato dinhi sa pot. So ang akong gihimo sa tulo ka paagi, mao kining itanong nako dito dinhi sa pot. So mao kini ang ako ang mga gigamit nga sa pagtanom. So mao kini ang coconut husk or bunot, mao kini. Then aduna akoy kahoy para ako ang pataptan ni ining maong tanom. Ug aduna usab akoy syempre straw para sa akong ibaat ni ining maong tanom. Ug kini mao kini ang charcoal kon uling charcoal. Then aduna usab akoy bato. So kini mga bato apil din ako sa ako ang pot. Ang purpose na po niining bato guys, mao kini. Na kining bato, akong ipailalong diri sa ako ang pot. Sama niini. Ang akong purpose na para dili kanunay nga magbasa ang ako ang maong tanom nga kung sa pagbubo nato og tubig, dali ra nga mo drain ang tubig. Tungod kay kini nga tanom dili siya gusto nga kanunay siyang nagsalong sa tubig or sa basa. So mao kini ang akong purpose ni ining bato. Say so, og gusto di ay guys, sa dili pa nato malimtan. Kini mao ang mga shell sa itlog. Kini ato ni siyang giapil diri agi og fertilizer sa mao nga tanom. Okay, ang una natong buhaton mao kini. Okay, so kini nga mao nga tanom ang akong gihimo, ako siyang ipatapot ni ining kahoy. Ang akong purpose guys, tungod kay kini nga tanom, mas gusto niya
nga nakabikit sa kahoy. So, kay ako man siyang gitanong sapat, so ako siyang nagkuha ko og kahoy, at ako siyang gipatapon sa maunga kahoy. So, ato siyang gibaat para dili siya matangtang. Ingon ani ang resulta, guys. Singani ka simple og kasayon ang akong gihimo sa pagtanong ni ining Queen of the Night or bulak sa Encantasia. So ingon ani ato siyang ipatindog diri sa sapat. So ingon ana o dayon ato ang butangan o mga bato o bunot. Limutan nga nato og uling, then dabukan usab nato og mga shell sa itlog. Then ato siya, bunot lang ang akong gigamit tungod kay para na dili siya maipit ug maayo ug sayon lang nga makadalagan ang iyahang mga damot. So ingon ani ang akong gihimo. Dunggagan na nato og mga uling sama niini. Then ingon ani na usab. So mao kini ang akong okay, so mauna kini ang resulta. So ingon ani, kasimple o kasayon ang akong gihimo sa pagtanom niining ako ang Queen of the Night or bulak sa Encantasia. So sa ingon ani nga paagi, dali nga makagamot ang iyahang nga makatapot siya sa kahoy tungod kay wala man siya naipit sa sama sa na kung imo siyang butangan og yuta, maipit siya o maayo, so maglisod siya og gamot. So karon guys, akong ipakita ninyo ang akong una nga mga gitanong nga Queen of the Night.
sumao kini ang ako ang unang tanom sa Queen of the Night. So una na kong gitanom ani sama ra usab kani siya mauni usa lang siya kadahon kani mauni siya. So ako usab gibutangan og kahoy para nga anha makakapit ang iyahang mga gamot. Ug kini kaning mga kaning ubang nga dahon sama niini, mao na kini ang iyang mga bag-o nga salingsing. So buhi na kini siya, nabuhi na kini. So maghulap ay guys. Sa pagbubo ninyo og tubig niini, kinahanglan once a week lang. Tungod kay dili siya ganahan na basa kaayo ang iyahang malata siya. So nakasulay ko nga gitanom nako, gigamitan nako og mga yuta, rice hulls, then pagbuo nako, so gastak ang tubig. Natingala ko nga wala na buhi, paglantaw nako, paghiling nako, nalata ang iyahang punuan. So nangita ko paagi iangani nako, sumauna kini karon ang resulta, nabuhi na siya. So magulat na lang ta kung kanu siya ani siya, kung magulang na ning iyahang mga bag-o nga mga dahon sa maniini kani siya. So magulat na lang ta kung kanu siya mamulak. So guys, kini nga maong bulak, mabulak lang siya once a year. O ang iyang bulak anhi diri mo agi, anhi diri mag adunay mo gawas nga mga putot dinhi. So adiri siya mo agi dayon mubukad siya guys sa alas 10 sa gabi. Alam niyo guys, napakanindot sa iyaha nga bulak. Ang color niya puti, o ang iyahang baho napaka humot kaayo siya. Pero pagbukadkad niya sa alas 10 sa gabi pagkaugma, wala na siya. So maura ka na ang iyahang, mauna siyang gitawag o bulak sa Encantasia or night queen of the night, tungod kay ang iyang bulak kausa lang nga mo bukad, dili siya mo hangtod og humot kaayo siya. Sa una nga nag-edad pa ko og 16 o 14 na ako'y tanong nga ingon ani, pagkakita nako kay niingon man sila nga gitawag nila og bigaon sa Binisaya pa, bigaon nga bulak. So sa dihang nakakita nako og putot niya, nag-ingon man sila nga sa gabi siya mubukadkad. So akong gihulat guys. So tinuod gayod nga nindot kaayo ang iyang bulak, puti og humot kaayo siya. So kini guys, maghulat na lang ta kung kanus siya muhatag og bulak. So maura kini guys, ang ako ang mahatag ninyo nga duteng kaalaman sa pagtanom ni ining mao nga Queen of the Night. Kung sa mga bago pa sa ako ang channel, please don't forget to like, share and subscribe. O sa mga viewers sa ako ang channel, ako nagapasalamat kaninyo na tanan. Bye bye.